Hello mga idol. Ito ning butang sa ice box ning atong kuha mga idol, itong sinulaan. Mga idol oh. Octopus pugita. Crab. Buhay pa ang crab. Oh, naapuro. Ya, pagbutangan na yung ganito ya. Balat mga idol. Tako kayong balat. Pagtay bangos, mulmol. Pinana na ya. Tangkit. Napagi ko ano? Gamay. Ang ka panudlay. Danggit. Naman tayo mga kinasyan dahil mga idol. Ay, ang crabs. Buhay pa ang crabs. Balat. Nason. Amo pag umangkon oh. Bayuyot. Bayuyot. Aw. Galbog. Oh, octopus. Dan kayo ay. Galo ang gamay. Dinli ko aning crab lab niya. Bigna ko na. Yan natin.